Isaiah 46. Napukan na si Bel ug si Nebo ang mga Diyos sa Babylonia, ug karon gikarga na lamang sa mga asno, bugat nga palasanon sa gikapoy nga mga mananap. Ang maong mga Diyos nangapukan ug wala sila makaluwas sa ilang kaugalingon, nailog ug nabihag sila, mao kini ang ilang dangatan. Pamati kanako kamong tanan nga nahibilin sa akong katawhan ang Israel. Giamum ako kamo sukad sa inyong pagkatawo. Ako dili gayud mausab bisan pa hangtod sa inyong pagkatigulang, ug pas-anon ko kamo hangtod nga ubano na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an, ako ang mudala ug ako ang muluwas. Kang kinsa ako ninyo ipanig-ingon ug kinsay itandi ninyo kanako? Ang mga tawo mihatag sa ilang plata ug bulawan, ug nagsuhol silag latero aron himuon kining Diyos ug ila kining gisimba. Pas-ano nila kini ug dad-on. Itungtong nila kini sa butanganan niini ug magpabilin kini didto ug dili kini makalihok. Kung may musangpit niini dili kini motubag ug dili makaluwas sa nagkalisod-lisod. Kamong mga daotan hinumdumi kini ug pamalandungi ug itanom sa inyong hunahuna. Ayaw hikalimti ang nangagi kay ako mao ang Dios ug wala nay lain sama kanako. Sa sinugdan pagani nasayran ko na ang katapusan ug nahibaloan ko na ang sangputan bisan kun wala pa mahitabo. Ipahayag ko nga dili gayud mapakyas ang akong plano ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. Gikan sa silakan magtawag ako og tawo, musakdop siya daw banog ug buhaton niya ang akong plano. Ako ang nagsulti niini ug matuman gayud kini. Pamati kanako kamong gahig ulo, kamong nagtuo nga layo pa ang kaluwasan. Dili na madugay og luwason ko kamo, dili ako maglangan og luwason ko ang Sion ug pasidunggan ko ang Israel.